Tama siguro akong labaw eh. Kapoy naman kayo eh, daghan tayo kay kong labonon. Oh, pastilan kanos apa kung makahawas ani sa kalisod. Nakita unta ko ng kanang lalaki, oy nga kanang tarong baka nang murimit og kwarta, mohatag og kwarta kanang ganing dili kasaligan. Diri man ko ako man tanan, overall man ako tanan diri. Sige ra maglaag na tong bana nga. Mura magway pulos. Dapat tabangan ganin ta ko niya diri sa kong mga labonon oh. Tabanganay lang unta kay as a partner. Tabanganay ra man unta. Karon noon sa man nagsulo no hinong ko diri noon, magsigin no naglaag noon. Usa nang gayaw-yaw mo diya, Grace? Ha? Panglaba ba? Isig yaw-yaw. Ikaw siga-sing kahit, ube kay trabaho ba yan? Sige na kagpundo dias balay. Uy, kabalo ka. Unsa trabaho sa asawa? Ha? Pagsilbihan ang iyang bana. O di, kung ay pa pagsalig ka pagsilbihan yung bana, di lang po kamutabang, magsigin na lang po Sumati ka gisilbihan. Nagunsa man ko dito. Di biya ka karimit o kwarta des ko ba ya? Ako malit ni mga sabon dira. Ay, sig daga, istorya, Grace. Panglaba diha. Akong uniform, siguruhan na kay mo duty ko ugma. Ikaw hilas-hilas sig istorya diha. Tay lang ka para kanang labanan lang, yaw-yaw-yawan ako nimo. Ang kunis mong nilabhan. Di ko kaya na. Ayo, magi, nagsigir ka itong kude, waka kita, waka na kung Di na mo kaya na matasan nimo ba? Dapat lalaki ka, kabalo ka mo, manit sa nang kanimo, kadako ni mong lawas. Grace, di ka maulaw sa kuhay mo po kung palabon, ha? Maning kamot kung makakaunta. Dapat di ka, sig cellphone diha. Tayo din mo rest day ni mo tabang-tabangan po kunin mo diri. Unsa Ako man gud ka, tanan diri sa balay, una naagod. Una-una, Grace, dili trabaho sa lalaki ng manglabang. Trabaho sa lalaki, mangitag panginabuhi. Ang iba pagsalig ka, di ka, unsa di ay, kung wala ko, di ka kalaba. Unsa ka mapanos ko niya, mabaw ka niya. Gituyo kay tikano kay para na ay mula ba sa kuha. Ako naman ko gifar tabangan po kunin mo bisag gamay nang gon. Kapoy na ba kay dagan kay gilabunon no? Lahi man pud akong trabaho. Nya nagtrabaho di karon wala man sige mag cellphone diha. Ugma kay no mo duty ko, labi akong uniform. Kahilas kanimo manulti tabangi ko diri ikog kuan diha hilasa po di mo manulti no. Saligas Sa hilas, Grace. Kadako Unsa man ka, oy? Dako nimo tawo ko kaguybo. Sa may buot. May buot nga naning kamot ko para natay pagkaon, guys. Sige rag tanaw sa tong labat piting di kana labunon na iya mo ba nang sanina tanan gibar. Ako aga na sinano. Pero nga no magyaw-yawan ka. Pakaon ko na si mong sanina imong tanan ro. Ay kay ko yaw-yaw para di magsakit ang ulo. Hungit ko ni ron ah. Para ka na mga sinina lang, mga kuan diha magyaw-yaw na ka. Unsa may yaw-yawan nimo sa kuan, Grace? Yabok ko na si mong tubig kung magikabo diha gani oh. Nampay mga labon perteng daghana. Pag si duty kalaban ng sanina niya. Kisunod ba mapulaan ko na layasan di ka diri ba? Nawa. Ang naong nimong dako kang lawas ay buot. Layasan? Kay nga no, mukuyog na bugatong lalaki nimo. Usa may pamitaon nimo sa mga lalaki, Grace, nga naa naman irita nas balay, na kay balay, na kay pagkaon, na kay mga sinina. Oh, perminti ka gwapa kay na kay makeup ginapalitan ti ka. Basta may kuyog nimo ato, tambay man to. Basta ko ana po nimo utok, kay mukuyog ka atong nga tambay. Wa may mahatag to si mo ha. Wa bitoy matag. Unsay buot pasabot nimo? Gitagaan na ka? Akong uniform siguro. Anong sanina nimo kan-a. Ako apakon ti karon. Pre, Usa to pre? may ganit na nakadiri pre. Ngan man to pre? Pag silingan na to, magpatabang daw dayog balay. Padayon mo balay? Oh, kailangan ng mga tao ba, pero wala mga tao dali man, magi nakadiri. Grace, akong uniform labi ha. Bantay ka. Lakaw na po ka. Ay, Kasabot man tingali ka no nga patabangon tong kapil. kamay mo pre. Akong kuan magyaw-yaw palabon lang anang uniform. Muna nakapay Ay, mo. mo. Katabang ka dito pero diri sa labon na kuha nga tabang. Paon ti karon. Bayan ka bangko ron. Sama na pre. Na. Inig balik na ko ang uniform nakasangit as sinalay. Bala kan. Labi na. Oh, ay gyud labi sige. Pantay lang ka inig balik na ko. Langon sa mo pre, langon sa mo. Palaban na akong uniform pre kay mo duty di ako mo pre. Muna. May raglaing tao mo tabang pero diri sa kuwa wa katabang sa labonon. Abti kay sa uban pero diri pati tubig labonon wa katabang. Muna kung kalagutan. Sunod layasan ko ng tawhanan na. Oh, tanawa oh, kaulan no na oh. Wa pa kahalay diri sa nilaban no. Stilan. Saon ko ni ron. Nagsalig lang itong tawana ba kay under kay ko saya. Unsa ka? Ay, Sige lang okay, kay kinaka. kang giyaw-yaw. Naglagot kung gibahart oy. Ha? Sayo pa kay nagpabadlong ba? Si, Giuna-una pa to niyang trabaho dito kaysa diri. Oh, ako katabang yung laban no. Tanaw, dagan kayo. bana nimo? Manan ako. Ah, di. Manang way pulos. Ah, na to. Tuwa dito sa kuan, nagtabang-tabang atong katri, gipatabang nako diri wa yun ni tabang. Uy, stress na kay ko, daghan kay problema na pay meron sa kuryente tubig. May mga pagkaon diri sige ba tuwa jud una ba di man kay mo rimit og kwarta. Ya ko tagbo ko diri kuan, igo nalagi kwarta lagi pero ikaon ra pod. Amo diri way pangi. Sa baday trabaho So, kitabang. Pag sige ram daot sa trabaho na niya, may kwarta perminti. Stress na kay ka. Stress jud na ko na lusyang trabaho na tani watay. Wala tagway punod aning trabaho ni. Tanggalon gusto ka matanggal ang stress. Gusto kayo. Stress ni Eh, ako'y pakaw pang nimbiyo. Oh, kalat kayong malay. lang na eh. Sige ra? Kira na. Sige. Ay, imong bana, mga unsang oras na mo ulit. Mga, balik to dayon pero, ay dili eh. Munya pala gito, mabisi to. Sa istorya, tok-tok to dito.
Nikot sa. Ang stress naman guys. Ayaw kay pala. Basta kwarta na gani ang wala sa kuha. Stress jud na. Ikaw na kay kwarta diha. Kwarta lang. Wa yun ang problema. Amo ka naman ako ganaan jud nga. Kana ganing mingkog kwarta, hatag dayon ba? Wa relax lang god. Wa di ka gimingaw sa ko ah. Ay sus, pating mingawa. Uy, kumingaw lang iskutan, pating mingawa. Kwarta lang hisgutan. Ayaw ka pala ka na. Ay naalagi na. Oh. Hatag ha? Naalagi na. Karon, di, bakit ado ko daw? Naalagi kay Di kwarta. bakit aksa ko? Ano Mas yun? may manang Naji Kwan. Cruz. Daan ka 1,000, kakos ko isa. 2,000, kakos na po ko isa. Okay naman ka na. Pero dapat po may bayad na akong pagkakos nimo kay dati bayad. Na ba tayo kaagi no? Sabi po. Bakit Pero kasaro ko? nalagay yung kwarta. Ado ko daw. Nalagay yung kwarta. Yung kwarta? Wow. Tanan ni mo kwarta. Uy, ako na tanan. Ay, sa na. Karon ba? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bana ni mo yung ani no? Wala, ako na nagay. Isa. Tanan ni mo kwarta. Uy. Ano lang, magdula. Kung Isa. games. Unsa ba? Taganti ka 1,000, kakos ko isa. Kakos? Oh. Sige, Ala, wa ba sige. iko'y bayad sa libre ba? Kung ako sa imo sa Sige, sige, sige. Kani, idola. Ay, dili. 3 mil na lang. 3 mil, Oh. 3 minutes pud nga kakos. Dili, 3 mil. 1 second. Ano na? 3 seconds. Oy, grabe po. Oh, ayo, 3 seconds. 3 mil, 3 seconds. 1, 2, 3. Oh. Okay. 3 seconds lang ha. 3 seconds. 1, 2, 3. Okay, 3 mil ako na natin. 3 mil ako. Ito naman po. Kakos gapon. Tindog na po. Para kuha na tanan. Tindog po nga hag. Oy. Ayun na. Tindog. Dili na na, wala na. Lain man kayo ng kakilid, Dragon. Okay raman na. Tindog. Sige na. Hindi ko masukot eh. 3 mil ba? Kaya wako bayad ako utang. Pati naghaan ako utang ba? Tindog na po. Oy. Ay, ganyan ko. Di ay Ay, sila na. kayo. Oy, bukto ni mo akong magakuso. Okay lagi na. Bukto ni mo akong Ano yung magakuso. problema na? Okay. Ay na ni mo. Oy, magpabayad na lagi karon. Dili ba kay magbayad lang sa utang ba? Manguya mo tani kay pating stress na nato ani. Bayad naman karon. Sa kalibo lang oy kay takilid ra man. Walay nga na yung banana. Wala dyan. Asa magkakita Sige. mga kwarta? Another 3 mil na pod. Bili ka gikanan sige na nga. Nangan ka ni ha? Sa dakiga. Snatch ka ning kwartahan eh na. Hindi. Eh, wala lang tanan be. Sige na, wala lang tanan doon. 3 mil. 3 mil. Kailan may bilhin mo? Kasi, dito na. Saba? 3 mil gani. Wa pa gani. 5,000 na po. Nakuyamot ko kwartahan ba? Ako nagkilangan sana ang kwartahan mo. Di ba? Dili Mga man puwas, kay sige, ani sa doon, una. Pero ako atabang ram pud ni sa kuwas mo. Saba sa imong bana ni. Pila bilhin mo na. Nga na, ako 4 mil. Iharot na lang dali. 3 mil. Sige. Kuha na lang ni 1,000 eh. Ay, iharot na na dali ba? Dakat ba magagay? Dakat ba sa imong bag? Oo. Dakat pa kayo na sa imong bag? Iharot na lang na dali ba? Lagi. Maluwi makakasakaw ah. Ay, palit yung vitamins kay losyang magkabulawas. Ano ko nang lawas na ko? Makita na si mong bana, ulug-ulugan na pug ka. Hindi. May ipakita ko na sa'yo sa ko. Kuha? Hindi ko na ipakita sa'yo. Uy, di. Di ba? Sige Murag na na lahi, nagyug ka pa. Wala kang good. Kaya ko ang good karon. Sa una, dili man ka pabayad, karon pabayad na lagi. Hindi mo good kay stress kay ba? Kwarta mo. Sa una mo good. Kanas gibart mo remit pa ba? Karon di naman mo remit. Pati nga kay ko siya ano nga. Tanaw karon ako naglisod og maayo diri. Pati mga sudan diri ako yung kapamalit. Usaya ra sa mo palit. Mga glisod ko. Panala ko tanan, hatag na ko dito na siya. Ina, Jismil? 10 mil. Kwartahan lagi ka. Lagi ka kwarta ron. Kani, di ko gusto na makita ni si bana. Para ra gyud ni sa imo ha. Lagi. Ha? Para ra ni sa imo ha. Ha? Sige. Kani. Para ra gyud ni sa imo ha. Okay? Sige, wala problema na. Basta kaya kuha niya. Pusa na. Kuha ni tanan ha. Salamat kay ani ha. Nanadyo ko sulbad. Sulbad akong problema. Salamat Kuha na kayo. ko mo. Salamat kayo. Makita na si mong bana, bantay na Sige, gyud ka. sige. Di na kay pasig mulit imong bana. Mato Sige na ko. na, nakawa. Mato na ko. Oh, salamat kayo. Balik sunod rin. Pagdala lang ko 10 mil. Mato na ko. Rakabi na na mo. Oy. Hindi ka ba? Sige na ba? Sige na, sige na, Tawag sige ka. na. Sige na. Salamat ha. Nala ko 10 mil.